and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Si Simeon. Tinuod ka, pre. Daayo sa sakit nga cancer si Doc Lauro. Si Simeon. Tambala na si Simeon. Yes. Mauro kini pa iputoy. Mauro kini sultanan sa atong katapusan. Bay Simeon, naayo si Dr. Lauro. O naayo sa siyang cancer. Milagro, kinina kong milagro! Madato na yan tayo ni Bay Simeon! Madato na! O bay butoy. Madato na. Madato na ta. Cellphone na. Ang akong cellphone. Yun na. Si Dr. Lauro ang nanawag. Tubagas Dr. Lauro. Tubaga niyon. Yes. Hello, Dr. Lauro. Magkita na yun mo ron ni Simeon. Mayo unta, Sir Jimmy. Mayo unta. Sigurado ka ba gidad nga mga to sila sa bahay ni Ninong Dennis? Oo, anak. Mo ingon ni paring boy Isyang. Kay magpatambal ko no si Predenis kang Simeon. Naintriga ko no sila sa lana nga giingon ni Dr. Lauro. Lana? Sindo. Lana kuno ang gamit ni Simeon sa pagpanambal. Sa ato pa, tambalan na si Simeon. Mao ka na. Tambalan kuno. Ubay-ubay yung kuno sa among mga higala ang muadto sa bay ni Predenes. Sendo, nganong nahilom ka? Wa mo na. Diin man ka og lana si Simeon. Nga makaayo man sa mga masakiton. Ilabi na og cancer. Iyay ka. Ubay-ubay na imo tambalan ron Bay Simeon. Bay butoy. May po ni Dr. Lauro. Ubay-ubay ko no ang iyang gibitar. Nagpaabot agad ko no ang uban dito sa bahay sa iyang kumpare nga gingalan og Dennis. Mao ba? Mura na kontrabida sa itong tingo ko. Ano na natin kwarta? Excited na kita si Simeon. Madato na rin eh! O ako sad bay butoy. Madato na ta. Madato na ta. Yes! Cellphone. Hilom. Okay. Si Doc Lauro. Hello, Doc. Yes, doon lang kami, Doc. Yes, Doc. Okay. Sa gate na lang sa subdivision na yun kami magpaabot. Okay, Doc. Sige, doon lang kami, Doc. Okay. Salamat, Dr. Lauro. Niya na ta sa bay ni paring Dennis. Dagan ang sakyanan nga nakapark tungod sa ilang bahay, Dad. Ni agyo di ay ang among mga higala. Naintriga gyud sila sa pagkaayo ni Doc Lauro. Maong niasad sila. Sendo? Sendo, Mo na? ni Anata. Okay. Sige. Kanaog na kamo. Kay ipark ko pa og tarong ang sakyanan. Mura sa dugnag party, no? Dagan og mga tao. Napay cocktails, food and drinks nga giserve. Hain mga si Simeon. Og bay butoy. Ni abaka sila. Sendo. Ha? Kadiyot ha. Tawagan ko una si Steph kung hain na siya. Ado lang ko sa gawas kay Saba kay dinhi. Sige. Paabot lang ko din eh. Mayon tag makita na ko siya. Aron magkasulti may ugmayo. Kinanglan nga ibalik niya ang iyang gikuha. Ang tuong kamot ni Tatay Kadyo.
Dak, mau na ni? Oh, sige. Ano mo? Ubay-ubay ang mga sakinan nga nag-park din eh. Buti pa sabot ani bay nga daghang tao, di ba? Yun ba? Kanang nasa gawas. Si Sir Jimmy ka na. Oh, ayay ka. Ni at siya. Nganong niya man siya? Basi tawagan siya. Oh, nas doklauro ay. Yun na. Nawawa na. Muta na. Bahala na siya. Kinsa kayan ko yun. Naabag ka sumuha na. Si Sindo, kauban ba ka niya? Doc Lauro. Mayo kay naabot na kamo. Simeon. Butoy. Labay-labay, pre. Nagpaabot sila mo sa suot. Oh, igo na silang nilabay na ko. Huwag ko tagda ni Simeon o Butoy. Gano'n magka? Ganong wak mong kunila tagda? Wak yun. Wak na ko makita sila si Manny Simeon. O bay Butoy. Asa pa mga sila? Dala sila, naon na eh. Nato ipaabot. Oh, niyan ko na sila. Sila si Manny Simeon. Sendo, niana sila si Simeon. Oh, ha? Sila si Bay Butoy. O Manny Simeon. Yan ang akong maluluwas. May hilir, Mr. Simeon Salusa. Okay, mag-start na ta. Kinsang una nga naa sa lista, mo'y mag-una pagduo ni Simeon Salusa. Bay Simeon sa Rosa. Kung magtato ta magtukot ang sa Rosa Hotel, ha? Muna si Sob. Basta kaya, ay, bere. Tara, Sir Jimmy. Huwag sumuhan ng sindo. Tara, tay. Tara, wag ka. Tut. Tara. Na sila. Sa tuon mo. Tatos to. Na si Sindo. Ay, ayaw pala tayo pilata nga nakita ta nila. Mura lagwa ba? Mura lagwa. Nakaibaw na ka siya. Wata kay ba? O, ambot. Sa unsa man iyang bibawan. Oh, sa akong pagpanambal. Oo, naibaw. Natingali na siya. O, sa maduulo na ko. Ayaw doon lang. O ayaw pagkiksulti niya. Ha? Tumana lang akong gibaon niyo. Okay ba, Simir? Ikaw yung boss. Kwarta ko kag purbagod. Ikaw mo yung matuman. Ipati na akong naipaw na si Sindo. Naipaw siya. Maong niya siya din eh. Sendo, na si Simeon. Nagsige siyang panglingi. Gano'n magka? Basinog na kamatikod siya nga ni Ata Daddy. Nakakita siya na ko dito sa gawas. Pero igor siyang nilabay na mo sa akong kasulti. Kauban si Doc Lauro. Wa ko nila tagda. Mao ba? Kinanglan nga makahigayon ko nga magkasulti mi. Duula na, Sindo. Igsuon man mo. Hala to mayo ka ha, Sir Jimmy? Bitaw Sendo. Doon na. Daghan na ang nanglinya. Tingalig, unya pa ni mo siya makasulti. Sige. Duulo na ko. Unsa gyud ka ha ang rason kung nganong gustong makigsulti si Sindo sa iyang igsuon. Importante gyud tingali kayo, Dad. Mauna akong gituhuan, Daddy. Doon na gyud sila problema dito sa isla. Si Basindo, nang padoon din sa tunay mo tangan. Unsa? Naro, padoon siya din eh. Nganong dito naman siya. Manay, Simeon. Manay, kumusta mo? Okay lang. Ikaw, kumusta? Nialagay ka. Dong Sindo, kumusta ka? May kiwak nga na budagan, Bay Butoy. Dong Sindo. Naibaw na tingali mo. Kung nganong ni ako. Unsa? Nganong? Tungod siguro to sa akong pagdagan. Dong no, kakalibangon ko ato dong. Kakaroon gali pagduol ni mo, kalibangon sa ko. May mo ba, Bay Butoy? Ayaw na pag-apil sa mong di pa nagsultihan. Nganong niya ka? Naibaw ka na. Kung nganong ni ako, Manay Simeon. Sindo. Anong nabuhat mo kinis patayng lawas sa itong amahan? Kaya nga naman eh, dong Sindo ha? O siya dinabot patay lawas imong papa? Tubaga ang iyang pangutana, Manay Simeon. Kaya nga naman eh, Simeon. Noong sobrang eh. Huwag ko may baon. Huwag may mo ba, Sindo? Niya ko din magtambal sa mga masakiton busang palayo na. O niya na magsulti. Bitabay. Palayo lang siya kay Wawart na ni. Nambal mi din ni. Wawart lang. Tubaga una ko.
Hain ang tuong kamot ni Tatay Kadyo. Unsa to? Dusin to? Hain ang tuong kamot ni Tatay Kadyo. Iuli kadto Manoy Simeon. Buwang ka. Unsay itong kamot ni Tatay Kadyo. Ayaw na lang pamakak Manoy Simeon. Wa ko may bawsi mo gipadulti. Wa. Nakita kanilo na edad Ha? sa inyong gibuhat. Bay Simeon, unsa pa gini buhati mo? Unsa gibuhati mo? Wa ko'y kibuhat na. Lakaw na. Aron dili ko masuko kanimo sinto. Lakaw na. Ingon anak ka na ba? Kasalbahis Manoy Simeon. Lakip ang tuong kamot sa atong amahan. Giputol mo. Sinto. Iuli ang kamot ni Tatay Kadyo. Iuli! Aron dili ta magunay din eh. Sinto. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!